dakbayan sa Lapu-Lapu, gihandum usab ang 124th death anniversary ni Dr. Jose Rizal ug gipalili sa publiko ang girenovate nga Plaza Rizal. Siluan meron din sa report. Sa bag-ong girenovate nga Plaza Rizal sa poblasyon Dakbayan sa Lapu-Lapu, gihimo ang yanong seremonyas sa paghandum sa pag-ula ni Dr. Jose Rizal sa iyang kinabuhi alang sa atong kagawasan. Gisugdan kini sa usa ka flag raising ceremony o gisunod ang floral offering sa monumento sa nasudnong bayani. Ang pagsaulog sa kabayanihan ni Rizal, kasaulogan usab sa kabayanihan natong mga Pilipino. Samtang gipasigarbo sa Tourism, Cultural and Historical Affairs Commission Chairman ang bag-ong dagway sa Plaza Rizal nga may children's playground nga gitagana sa dapit. Giatbangan usab kini sa Senior Citizens Park diin mamahimong magbonding ang mga senior citizens nga mahiligon sa chess ug may mga kahimanan usab nga ilang magamit sa pag-exercise. Hinoon wa pa kini buksi sa publiko kay pabarugon pa ang dancing fountain sa tunga-tungang bahin niini. Gitataw hinoon ni Chan nga dakong sa pag-ayom-ayom ni ini gikan sa nasudnong panudlanan. Usa ta sa mga few cities na nakapasar, naka-submit og proposal. It's very stringent, no? Not all got approved. Hayan sa buwan sa Pebrero, buksa na kini sa publiko. Samtang gihandum usab sa Dakbayan sa Sugbo ang kamatayon sa nasudnong bayani. Sa hamubong programa, gipahigayon ang wreath laying o floral offering sa monument ni Rizal nga nahimutang kilid sa Cebu City Hall. Mitambong sa kalihukan ang mga sakop sa Knights of Rizal. Uban ni Godfrey Lien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.